Itong langyang utang. Nagsigitag pangutang gikan sa ubang kanasuran sa kalibutan. Kay nagpadayon ang bisyo sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa paggasto og sobra kaysa iyang kita. Di yun makadisiplina ang administrasyon sa iyang kaugalingon. Tungod anang ilang pagtuo, I don't know, ang mga ekonomista modason ba ini na pinaagi lang kuno sa paggasto og mas dako kaysa atong kita nga molambo ang atong ekonomiya. Kay kung ato kunong limitahan ang atong economic activities sa atong budget, nga di ta mangutang, mo constrict, muhiyos ang atong ekonomiya. So, kinahanglan ko nutang mangutang aron mulapad ang atong ekonomiya. Ang nakapait maunang linyaha sukad pas diktadurang Marcos na nagsige ta og pangutang. Ni-expand ba ang atong ekonomiya? Nilambo ba ang atong ekonomiya? Nagka-law man hinon ang atong gahong sa atong utang? Perteng dakuan atong utang. Atol sa administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, mas paspas pa gyud ang pagpangutang karon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. At least sa kan Duterte maka-excuse siya nga para to pandemya ang iyang utang. Although sa record sa Department of Finance, gamay ra kay nga bahin sa utang ni Duterte ang gigamit sa pandemya. Kasagaran ang dakong bahin sa utang ni Duterte gigamit atong iyang build project. Nga wa ra bagid ikita ang kasagaran sa mga proyekto, kasagaran sa mga proyekto nga ilang panghambog, mga proyekto tong salin ni anhing Presidente Noynoy Aquino, sila na lang mo inaugurar sa mga proyektong gisugdan sa administrasyong Noynoy Aquino. So, hilabihan ka simang sa atong administrasyon magsige og pasalig nga molambo ang atong ekonomiya. Ang nilambo hinuon ang atong utang ug kitay magbaguod sa magbayad ining utanga sa mosunod pa nga henerasyon sa atong katawhan.